Hello, hello! Kamu ba'y nangitag negosyo nga inyong madala-dala bisag asa? Ako si Lucy Umpok Bahian, from Cagayan de Oro City, Philippines. Karon nagpuyo sa Ontario, Canada. Na ako karon sa Drumheller, Alberta, sa Hudus. Yeah, this is the beauty. Ako nang ipakita sa inyo ha kay kita usahay na gusto nato nga manangandoy ta nga makaadto ta bisag asa sa mga lugar. So back then in 2020 from multiple job nawadaan ko og trabaho to zero job. So nangita kog solusyon unsaon nako pag cope up sa akong mga panginahanglanon. So karon naghatto ko sa online kung saan pagtrabaho sa online. So nakakita kog ads nga nagtalk about og kanang increase your revenue. So gladly enough na from that I took a leap of faith, nag-register ko sa akong pangalan, akong email address, tapos nakita na ko ang information. So kung kamo nangitagid kamo og solusyon sa inyong kinabuhi, ako gining ma-share sa inyo kung paano nagbago akong kinabuhi. From that on, when I'm joining this business, I'm learning a lot of stuff. Dili lang ako dili lang sa kwarta nag-increase kung dili uso ang imong knowledge. Ang usa pa nagka-travel na ka ug makakauban nimo ang imong mga kapamilya all over the globe, imong mga kauban sa negosyo. So mauna karon nga ni ako karon sa inyo ha. Daghan na kay kung na-accomplish ani nga negosyo. So ako sad ning i-share sa inyo ha kung unsa ako i-share sa inyo ha kung kamo tinuoray pud mo na nga nangita og solusyon sa inyong kinabuhi ug panginabuhi. So wala po'y mawala sa inyo ha. Just register your name and email address at www.luciramelbahian.com para makapamhina mo sa complimentary workshop every Tuesday and Thursday at 8 p.m. EST time. So check your time zone. So click the link at www.luciramelbahian.com for more information sa online business. Okay, God bless. Kung kamo tinuoray gyud, ayon ninyo gi-skip, just register your name and email address at www.luciramelbahian.com. God bless. Bye for now. So tanawon ni siya nga lugar. Oh, so amazing, natural ni siya. Okay, bye. God bless.